wala day siya nagpakita. Basig gibun ilang to nya gikatol lang niya. Lain pud ka nang gikatol nga gasunod-sunod sa mo unya. Dili jud mo undang gikuan jud. Basig katol na kaayo. Dili. Na may uban niya kanang katol na kay nga kagid naman na. Ay. Ano kay in case nga na siya uban nga makita nga ano kay pwede pud niya to imunugo sabon niya malay na to dito na niya ipakita. So sige, klaro na to. Ang imong nakita gikatol lang niya ang iyang pantalon. Dili po gikatol. Unsa man? Giuyog. Ginana. Ugay. Ugay na siya sa moa. Ay katawa kay klarohon man nato ni. Klarohon nato ni kung unsa gyud ang iyang gibuhat. So katol, kabalo mo ka unsa nang katol no? Ana, katol man na. Ana, dili man to ginakatol. Dili ana. Dili po. Unsa man gyud di ay? Gina. Ana, mura. Gina. Tapos mo duol siya sa mo. Ana jud, ana, ana niya. Gina. Ang pantalon niya. Dili siya nakapantalon po. Unsa man di ay? Nakashort. Short. Pants. Kada pang basketball o maong? Opo, pang basketball po. Kung pang basketball siya, so dribbling the ball. Alright, natay bisita karon. Sa sige lang, wala ka na kon sa video. I-hide na to mo ang identity. Interviewon lang ta ka, no? Siguro ang ako lang pangutana sa imo ha. Dalaga pa ka? Opo. Okay, so dalaga pila edad? Ano po, 16. 16, taga-asa man ka? Taga Lopicina Street. Lopicina Street, so zone 2. Lopicina Street, extension po. Extension, zone 1. Alright. Una, pasalamat ko kay mo report ka ani. Kay og pasagdan man gud nato na sila. Kung walay sumbong, way mo aksyon. Walay reklamo, walay mo aksyon. Kay wa man ta kabalo kung sa ihimo ana nila. So katong mga biktima dapat mo report para makabalo ang mga pulis o mga opisyal na to. Butan lang na to alias Inday. Okay ra nimo alias Inday. Okay. Opo. Sige, si alias Inday. Kanus man ni nahitabo? Katong May 28 po. May 28 usa na adlaw. Recognition Po sa Magsaysay. sa Magsaysay Elementary School. Unsa oras sa? Nasa 9 sa buntag. 9 sa buntag. Asa dapit diha sa Diya po dapit sa Magsaysay, di ba po na maagyanan nga like ukay-ukay dire sa gilid po. So lapu-lapo? Okay yan. Di ba Magsaysay ni tapos padulong ka sa palengke kung mubaklay ka unya na imagyanan nga ukay-ukay. Okay. Sige. Then Tapos niya natong mama na ko nga ug akong ate niingon sila nga mangukay sa takadali. Unya gadali pa mi ato kay mo graduate pa akong amiga niya ako mo makeup sa iyaha. ikaw mag-makeup sa mga amiga. Opo, tapos nisulod mi dito sa ukay-ukay. Then pagkadugay-dugay nga naga-ukay pa mi ato unya naay ni duol nga laki. Wait lang ha, kada lang interruption ako, sorry ha. Kisa kauban gyud nimo adto? Akong mama ug akong ate ug katong duha ka manghud nako. Ang duha ka manghod nimo is babae. Opo, babae. Babae mong tanan. Babae mi tanan. Okay. Then Pagkauman na to kay na habang gaukay mi kay natingala mi kay naay lalaki abi na mug stop ra dito sa Ukay-ukayan. ukayan ug abi na pud na kog mangukay siya. Unya inig mo lakaw mi ni mama nga mangiramig sinina kay muduol siya. Unya madlok man ta kay syempre kabalo na mo sa among religion no. Sa religion ninyo? Di kayo mo gud sila kakita. Kuan po Muslim. Muslim. Okay. Wa mo gud nako wa ka gipakita sa video karon ha. Wala. I-hide na to my identity. Tapos, bago na mo na ipadayon, paki-describe sa ko anang lalaki be. Kanang siya murag sakto ra pud iyang kataas siya kanang. Sa sakto. Dili ta kaingon nga taas kay siya, dili pud ta kaingon nga mubo. So sakto. Okay. Sakto O, gyud. naara siya sa 38, 39 nga nang Ang edad niya. Opo. Na siya'y bungot.
Murag po na kanang dili jud siya mailahan nga ingato yang style ya kay kanang formal kay siya tanawon. Formal siya tanawon. Unsay ihang haircut? So man Usa man kulot ba siya? Upaw ba? Usa ba? Yung sa dili iyang buhok? siya upaw kanang ano ra gudi ang buhok ba? Dili pud kulot. Dili pud may ano man gud ang buhok medyo na ipagka kuan ba. Dili jud na ko marikuli ang naong pero kay nung dumpa ko sa ano. Sige, unsa man iyang naong? Payat iyang naong, lupyak Dili. o lingin sa ulo? Ana ba day Murag- square nga ulo? Dakuon siya naong, unsa man? Lapad? Pareha ra sa imo ha. Ha? Sige. Pareha man daw. Okay. Then, ang iyahang panlawas niya, dili siya tambok, sa ba? Sakto ra pod pareha tong sa ano. Pareha na ako gyapon. Dili. Awa na, maninon. Pareha po sa ano pagka sakto ra sa iyang kataas ug ano. Okay, unsa yung gisuot that time? That time kay naman to siya sinina pero walang ko kabantay pero nagsuot siya jacket nga black tong palakaw na siya. Jacket nga black. Napod ba ako yung jacket nga black? Unsa man nagmotor unsa man? Wala po ni baklay ra Ay. siya. Ni kalitrag ka wala ba? Wala na may kabantay asa siya. Okay, sige. So diri na ta, no. Usa ka formal nga tao, nasa 38-39 tanaw ni mo ang iyang edad. Di ka katuo nga mabuhat niya to kay formal siya tan-aon. So abi lang ninyo nga mangukay pod. Alas 9 sa buntag, diya so kay ukayan, dol sa magsaysay. Unsa may ang gibuhat ato nga nagsunod-sunod sa ninyo? First ato kay, di ba mao to start na mig ukay sa akong mama ug ate. Unya ang akong ate man kay wala kabantay kay naa siya sa pikas. Unya kami ni mama kay gisunod-sunodan. Moingon kong mama nga alima awa imong naa sa likod kay sige rag tan-aw. Unya lain kay siyag pananaw sa kuan. Amoa. Unya nagpalayo ni mama sunod na sad tapos wala man siya nagpakita og ano po sir kanang wala niya gipakita pero kanang gidulaan ra ba kanang ginaana niya sa amo ayang ano niya mo tanaw siya sa amo niya to ni duko si murag ni duko ata to si mama tas grabe giana jud si mama o Gilili gid niya imong mama. opo Kay- pababa pataas giana niya si mama niya mahadlok man ta ko Pila may edad anay imong mama? Ay, 40 na ata si mama. Dili kay si tiguang si mama kanang ano pa ba? Okay, sige. Klaro na no? Nagsige siya sunod-sunod ninyo. Tanawon niya imong mama. Samtang sige siya buhat sa liok-liok yung kamot. Opo. Onya, imong mama, og di mo lingi si chita niya. Opo, si tita niya. Niya, dili man mulingi si mama kay nahadlok pod. So, imong mama kakita pod. Oo, kakita kay first ato kay nabantayan ako niingon ko nga unsa man ning laki mura man ning buang tapos niingon si mama nga awa na ana sa do ana gijud mo undang opo Pastilan ng tawahan. So, pag akong ipakita sa imuha ang kuha na mo, kung nana ang amuang request dito nga kuha sa CCTV, amo ipakita sa imong naong, maricall ni mo ang iyahang itsura o ipakita na mo sa imuha ang picture. Makatudlo ka nga mo na siya. kung makita na ko kay marikol na ko yung ano murag. Murag. Di ko Okay. sure, dili pud ko magpatakag tudlo kay basiglay na kung may ano ba. Lahi mo matudlo. Patay. Patay, oy. Akong kuhaon ang kuan na exact date, onya oras, ug asa gyud na anaw kay ukayan, kay base na sila CCTV dito Imanta diha dayon pwede mo tan-aw sa ilang CCTV, mangayo patag police report. Willing ka nga magpa-blatter sa police. Kay dili man pwede ako mo pa-blatter ani. Ang atoa lang ani kung diri lang ta sa radyo is awareness lang ni nga di ta magkumpiyansa nay mga tao nga ingon ana ikaw ni arigyug ka dinhi para masulti gyud nya usag gyud ka sa mga biktima sa mga ingon ana nga pagbinastos mga tao sa anang tao anang nga lalaki. So nani mo willing ka nga magpa-blatter sabayan ta ka. Wa ko kabalo. Sige. Ing na imuhang mama
kung unsay kuan magpa-blatter daw ta. Ingon si kagawad ng kuha magpa-blatter daw ta. Kay para makakuha tag police report na maka-request tag CCTV dito sa kuan sa okay-okayan. Kay tan-awon po nako dito kung nabas sa CCTV. First time ninyo naka-encounter yun ato? Opo. Unsay inyong gibati ato panahon na? Mahadlok kay asa Muslim po kay kanang lain baya sa amo kanang bawal man ganimi gunitan og like mga laki unya labo na kanang ing ato nga sitwasyon nga may mo siyempre mahadlok mi og isa pa mahadlok mi makasala og ano kay nitanaw baya mi niya. So kuha na sa inyo haram. Haram po. Opo. Haram tawag na sa inyo ha. So unsay gisulti ni mama nimo sa inyo ha nga naka-encounter mo yun nato? Wala, hadlo kayo pag-abot na mo sa balay kay gi-istorya na mo kang papa. Nya may gani kay wala niyo buwan si papa. Unsay ingon si mong papa? Unsay reaksyon pag ingon nimo nga ingon nato na hitabo? Niingon po si papa nga, wa ka ni ko agbato ilabay. Bitaw no kay suko siyempre suko Oo, imong papa. suko kayo kay lain kay nga to kay muragi bastos na mi. Oo, mao gyud. Bastos gyud to, dili kay mura, no? Magibastos gyud mo ato. Dili kay mura. Sige. So asa ka naka kuan og kusog nga imuha gyud ning nabalita nimo ni sa katong post na to, no? Dito ka nakakuha nga nahitabo po na si Muha. Katong i-post na to dito nahitabo sa Estrada pod. Estrada second. Kay katong nabasa na ako sa caption katong ingon to na di ba na caption nga gidulaan yang. So dito na ako na ano nga pwede ba di ay na Pa-blatter. Ipaingon nga kanang ingatong himuon kay makasala di ay na. Pwede di ay i-report. Pwede i-report mo to dito kang nakakuha na idea nga i-report nimo. Opo niya mahadlok po ko mo adto dire kay basing inig-ingon ako kay makaingon mo nga ay dili man di kuya kay wa nagpakita pero ang ako ara manggod kay katonggi ano niya sige ragsunod-sunod. Oo, kuya gyapon to. Ang ako lang giingon nangutana ko kung nagpakita bagyod. Pero ingon man kag wala, not doesn't mean nga di na to kuyaw iyang gibuhat. Di gyapon to maayo iyang gibuhat sa inyo ha. Kay sa imuhang pagstorya palandaan niya, nagsunod-sunod ninyo, onya, okay lang na magsunod-sunod ka, kay basin di ay napod siya gipili nga paliton niya sa okay-okayan. Ang problema, kay sitsitan man niya imong mama, kung dili mulingi, niya gasigig ugay-ugay. Atik-atik mo, atik-atik, naana niya ang mga sinina, tapos mayroon siyang mama, pss. Gunit-gunit sinina, niya sit-sit dayon. Oo, niya, sa mo nakatanaw. Kinsa may dili mahadlok. Maog yun. Ug maingon siya sa imuha nga, ang akong gisitsitan, katong nagbantay kay mamalit ko. Taka ra. Awa na, maninood. Dili gid katuhuan. Dili. Nabay manitsit niya sa inyo hamutanaw. Habi na stop ra dito kay first kay dito man siya nagatindog katong sa portahan. Abi ni mo staff. Okay. Nagchinilas na siya, nagsapatos. Nagchinilas po. Chinilas. Ato yun ang kuano na. Kay basig maog gyapon ay makita na to CCTV karon mo update tong pulis. Ipakita po na ko sa imuhang iyahang now. So anin lang to buhaton para makakuha lagi tawag CCTV kailangan sa gyud ta magpa-blatter, no? Anya ing nasa didto si mama nimo nya magpa-blatter ta. Nasa inyo hana. Pero ako inyong pangutan-on, encourage ito mo nga ipa-blatter ninyo na. Kay gusto man gyud ta nga madakpan ang tawhana para di na gani makabiktima pag uban. Ang kuan man gud ani makabiktima og uban nya babae, wata kabalo ang mabiktima ba ani imuha bang higala, mabiktima ani imuha bang mga kaliwat o mabiktima ni imuha po bang igsuon o di ba ikaw na pod mabalik na po kag mabiktima na po ka kay buhaton gihapon na nila kung walay mo badlong nila. So, paminaw nila okay lang. So imuon na po nila na kay mas lagi badlong. So mabadlong lang na sila kung parihaan na mo report mo
mo pa-blatter mo. So kung ang pangutan-on, pa-blatter gid nato na. Okay? So anin natong buhaton na naman kay number, ingnan lang ko kung unsay kuan ninyo ni mama nimo. Basta ako ipa-blatter gyud na nato. Anyway, nakahide man yung identity, di mo mailhan. Yaka mo. Okay, sige. Okay na ta siguro. Kaon na ka? Kaon na mo? Pagkaon sa mo, unsay unsay gitak-ang nimo din na rin? Kape. Nagkape na mo? Dito, Kape sa mo. dito, Wala, pamasahe lang dahil pamasahe kay. dito na lang wish na po. Oh, masahe lang. Ay, pwede na ako tanggalan po. Pwede na. Tara, paano yung pamasahe dong? Paano yung pamasahe dong? Okay, Daya? Sige, sige. Ayo-ayo mo. Oh, gikulata naman nun.